Ang RMN drama mudali kaninyo ni laing sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oh, Nay Blackie. Sunod! 1, 1, 2, 3! 3. Ha? Kinsa ka mo? Kinsa inyong karate instructor, ha? Ako! Yapa! Ay! Nay Blackie! Ni ay patin! Ay! Salamat ka! Nasadyang ko ni mo dayagi na! Kinsa mo? Niyami, aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisag kinsa nga makabungkag ini. Ha? Pwes! Nagunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa kong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atam! Bakit ako sa iyong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko saan mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sudan ko na! Oh, pada namitaroy sa agtang sa kong Atam. Ala ko, mas... Niya pa! Nasamot ang akong kahinam. Nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon, paughon ko ka na, pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini. Pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilanon. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakudatayan, sound Aldwin Nakuda, audio editor Jeffrey Caburada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Nagsigi ka na lagi nuktok diha. Athena, nakadungog ka ba nako? Unsay gihuna-huna nimo? Gihuna-huna nako. Unsaon ako nga mailhan ko ang taong nag-among-among kang Emma. Unsa? Kung mailhan ko siya, himuon akong balbakuha ang iyang kinataw. Ayaw anak. Kasi ayaw na eh. Ayaw kumkuma ang balaod. Usahay ang balaod ay martabunan sa mga sapian. Ayaw ana ha. Ayaw gyud Athena kumkumo nimo ang balaod nak. Oo, nay. Pero para nako, ang mga tao nga ingon anak kaluog nay, dili angay nga iagig hukmanan. Athena, Mo ka rin tinuod nay, di ba? buot mo ipasabot? Muhunos ka kinabuhi? Kung di kinahanglan nay, nganon dili. Ayaw. Wa kay katungod nga mukutlo og kinabuhi. Og sila nay, may katungod di ay. Ayaw pagsunod nila. Dili masulbad ang problema pinaagi sa paghimo ni muglaing problema. Pues ang problema nay, mo ihatagan na to problema. Wa ko makasabot sa imong gisulti. Relax lang nay, relax lang. Lubog pa kayong sapa. Dili pa nimo masuta ang dakong bato nga mo'y makamatay nimo kung moamba ka. Athena.
Kuyawan naman ko mapauli sa amo, Athena. Dini ka na lang. Masugot ka? Manugot taong dili, oy. Panangil sa imong ginikanan kung masugot pa. Athena. Nabalaka ko. Kay tingali simba ko palayo lang. Kinahanglan nga magmaigmata karon, may G. Lisod na kay panahon. Amiga kinako si Emma. Nakonsensya bitaw ko. Manong ako pa silang gibalibaran. Ayaw lagbasulang imong kaugalingon. Pero di ko lang kalikayan, may G. Niyor, unsay sunod na yung mga buhaton? Ano nang utana ka, Marshal? Ay, kung ay manggol kini, ako na po ang mulakaw. Asa ka man? Wamang ko magkakuyog ni mo siyang makaadto dito sa namatyan. Katong dunang gani gipatay. Ano man? Anak dito, tutang pilo. O, mao ka na. Anak ni Pilo, tutang. Pariente ko katong bata. Nur, Unsa? magsusi ko. Ako na miangkon sa tanan. Lungon, lubong, o sa tanang gastuhan. Ako ang mugasto. Salamat, Niyor. Mobilar ako. Basin og karing napahimutang na kato. Naana sa Noy Blackie, Athena. Kumusta ka iyang pagpakisusi dito sa? Kung naa na ba ang hayas panimay? Ato na masayran nun. Wala, nana. Gihaya na sa ilang panimay taon. Kung mo na, mobilar ta karong gabi. Dili ba peligro nga mobilar ka mo, Athena? Nay, maniid ko sa palibot, nay. Unsa? Maniid ka? Kisabay panidani mo? Basig mobilar ang kriminal, nay. Unsa? Isog na kayrong kriminal, nay. Na anay mobilar. Aron pagpaniid kung nailhan ba sila uha. Athena! Maka ako og bilar ang kriminal? Naingon anak na yoy. Parehas sa guna sa salida sa sini. Nga ang killer, maupay mag-atimas mga bisita nga namilar. Unsa? Asa man kini si Federico? Tingalig tuas sa luyo sa may swimming pool. Naidagang taong tao nga. Namilar taon. O, nay Blackie. Arita na rin napitan. Dili lang tamay, G. Maniid at tas palibot. Basinog ka. Nana sa mga bunguton karon. Nga ni Bilar. Sabot may pasabot, nay. Para ba'y ka nang nagduwaw ka ng braha. Nasa nagpansyong. Basinog nana sa mga bunguton. Panid anak ko ni Blackie. Oh, tay, atin na.
O niyan ako saya sa akong mga parinteng taon. Magagaw man kaming apilo. So, akong pagumangkong ka ng gipatay. Kinsa mayog ka ang naghimo nini. Kanang may abot. Mao ka na si Marshall. Ang bata-bata ni Don Tiburcio. Mo ba? Mayo tingali nga itong pakiksultingan. Basin og may kasayuran siya sa nahitabo. Unsa? Magpangutan na ta. Basig doon na siya nahibawan nga sarang magtudlo sa taong kriminal. Laki. Di pa tama mauli. Si Atina. Doon na ba'y gikasulti. Kinsa man. Mura kang bata-bata wala ni Don Tiburcio. Katong dingalan og Marshall. Ah, si Marshall. Huwag yun ko masayop. Niya sila sa kilid sa swimming pool. Nag-aray og bino. Hapit na mahurot ang usa ka botilyang bino. Nagpakilid ginatuhog si Federico. Federico! Federico! Bangon! Bangon! Daddy. Bangon una! Oh. Uy! Naunsa ng habil mo? Dad. Nganong napahak ka ng habil ni mo? Naunsa ka na, Federico? Ha? Federico! Unsa maghahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Rondin Tayad, audio editor Jeffrey Camonada, ang atong soundband Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.